Yan po, dali na po daw. Dali na po pa, oh. Dali na po, dali na po daw. Sige, number 1. Ay. Ben. Kailangan, ako lang, W, ano, W-H-O. Ho. Ho. Ho na siya babasa. Lagi, ho na siya magbasa. Una siya nga mabright ras yang sarili kay WHO, ang pagbasa ng ho. Ho. Tama na siya. Sige. Uturo na dito. Ito isin ka mama. Kani. Ganahan ko minaw. Didiretso. 105. Didiretso 105. Ay, putla. Sige. Tama pa. Sasagi lang ko nun. Sige. Ban has a 10 hen. ban ba din? Bin. Sige lang. Mo ba din? Okay. Oh, Ben. Ko na kalmhan na kay assignment ko. Number 2 nak. Sige, number 2. Basa ka man. Basa. Ban Ben has a pet hen. The lad is sad. Nan. The nun is in a van. Sige. The man has a big mug. The hot bun is on a pan. Tapos ako, dali na po. Ho.